sa mga ipagmulong mo. Alleluia, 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 Alleluia. Isugin mo, Diyos, kay mabinawa mo sa mga ipagmulong mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo, Manawsab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Imayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, pagbantay kamo sa mini nga mga propeta, muanha sila kaninyo nga daw mga karnero, apan sama sila sa mga bangis nga mga lubo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos. Ang kahoy nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton dili maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang kahoy nga walay sakit. Ingon nga ang masakiton nga kahoy dili makabungag maayong bunga. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga putlon o gisugnod sa kalayo. Busa mailhan ninyo ang mini nga mga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Mga igsoon ko diyan ni Kristo ang maayong balita lang sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag sa tanan. Adlawng Miyerkules dinhi kanapulo duha nga semana sulod sa tuig, padayon kita sa pagpaminaw ang mga pagtulunan sa atong Ginoo ngadto sa iyang mga tinunan ug galang usab kanatong tanan. Pagbantay kamo sa mini nga mga propeta. Tugay nga mga panahon diha na. Human sa panahon ni Jesus ug hangtod karon anaalang gihapon sa nagkadaiya nga mga pamaagi. Unsaon na to pagbantay nining tinuod nga propeta o sa mini nga mga propeta, ano? Bawo man siguro ang uban apan padayon gihapon ang atong pagpamalandong tungod kay dili lalim, no? Ang pag-ila ni ini o labi na gayud diha sa kahiladman sa kasing-kasing sa tao sa matag sa kanato. Earlier before this gospel ingon si Jesus nga ayaw paghukom kay ang imong gamiton nga hukmanan pamaagi sa paghukom sa imong isig katawo, maura pod ang gamiton diha sa paghukom sa imong kaugalingon, no? Busa pag mabinan tayo. Apanindot kay naghatag usab siyang mga giya o mga tips, no, unsaon mipadayon sa Jesus sa pag-ingon, mailhan ninyo sila sa ilang mga binuhatan, no? Mailhan ninyo sila sa ilang mga binuhatan sa mga ang sampinit dili mamungag ubas, ni ang kadyapa mamungag igos, so ang kahoy nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang kahoy nga masakiton dili maayong bunga. Sahay ay atong panultihon nga ayaw paghukom sa unsay external nga imong makita, no? Kay wala kang sayod sa kahiladman sa katuyuan sa tao. Dunay uban tingali nga makita nato nindot kayong mga aksyon sa gawas apan ang mga katuyuan lahira, no? Labi na gayud ning panahon sa
kampanya, panahon sa piniliay, ngadto na, no? Sa panahon sa eleksyon, sa kinabuhi, diha sa politika, usahay nindot ng mga butang atong makita apan ang balos usahay wata makahibalo, no? Sometimes it happens also in the church or even among religious, no? There was a time nga sa istorya sa kasaysayan sa simbahan adun nagyoy pag labi-labi, no? O kinsay mamahimong Santo Papa, no? O bisan sa gagmay-gagmay nga mga kapunungan ana asab gihapon, no? Unsang mga katuyuan si Father babalik-balikon, no? Mga katuyuan tungod sa gahom, tungod sa panih, no? Kanang influence, no? O tungod sa popularidad, no? Ang tinguha sa tao, no? Pero even then dili man ang ato diha nga dili man siguro nga hingpit nga paghukom ngadto sa pagkondem sa tao, kundi we are also used to hear and to say do not judge the kanabang ang tao, kundi ang mga buhat sa tao, no? Nga dili maayo, no? Na kung sa lain nga mga pagpanulat ni San Pablo nga nag-ingon nga kung dili nato kinibuhaton ug unsay angayan natong buhaton aron mapulungan ang dili maayo mga binuhatan, no? Sa marang nagmakulang kita diha sa pagsaksi sa kinabuhi sa atong pagkabinunyaga, no? So mahimo ra labi na sa mga atong mabantayan nga di nagyud maayo og naghatag og influensya, labi na ngadto sa mga inosente o sa mga dili maayo, no? Like dakong issue karon sa atong nasod kining gifile nga divorce bill, no? Nga na-approve na sa second reading. Ambot ugod sa mga katuyuan, no? Later on, I think this coming Sunday, doon na mga pagpadayag sa unsa gayud ang baruganan sa atong simbahan. Dili naman po sa pagsunod sa unsay giingon sa atong mga kadagkuan, pero mas maayo gid unta pod tagsa-tagsa masabtan nato kahatagan ug katinawan unsa kini nga mga balaudnon, unsa kini nga mga lihok, no? Sa atong mga tinugyanan sa awtoridad diha sa pangagamhanan. Ug unsa usab ang sukad pa kaniadto hangtod karon kibarugan sa atong simbahan consistent, no? With our promotion of life and our defense sa kabililhon sa kinabuhi, atong baruganan diha sa pagpanalipod sa pamilya, pagpanalipod diha sa sakramento sa managtiayon, no? So, mahimo ra nga hukman ang mga buhat nga dili maayo apan natong tukion ug susihon unsa gayud sa kinahiladman ang mga katuyuan sa tagsa-tagsa. Hinaw paunta. Palihog manindog. Ang kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus namungalang kanato og mga bunga nga naghatag og kinabuhi. Sa matag pangamuyo ang atong tubag, Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Nga dadon sa simbahan ang mga matuuhong Kristohanon ngadto sa dalan paingon sa mga mithi sa gugma, hustisya ug kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Nga ang mga kabos dili mapahimuslan ni malingla sa bakak ug ambisyosong mga pangulo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Nga ang mga biktima sa inhustisya makaangko na sa gihikaw nila ug makakat-on pag-usab sa pagsalig
ug sa pagpakighigala magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong kaayo. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalatyon makaangkon og kusog gikan kang Hesus nga mianhi aron tabangan ang mga masakiton ug mga walay ikasarang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong kaayo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong kaayo. Nga ang mga nangamatay sa katapusan makadawat sa mga gantis nga sa ilang paghago. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, una kami sa imong kaayo. Ulangit kong Amahan, ikaw ang among kusog, panahon sa panginahanglan. Bukha ang among mga kasing-kasing sa imong grasya. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen.